Imam sa usa ka moske sa St. Michael Village sa Barangay Pahak, Lapu-Lapu City gipusil patay kagabi. Personal grudge ang usa sa mga motibo nga gisubay karon sa mga investigador sa Lapu-Lapu City Police Office. Si Luan Mirondida adunay live report. May Bob, nagbangutan karon ang Muslim community sa St. Michael Village, Barangay Pahak sa pagtaliwan sa ilang imam kinsa mausab ang purok president sa ilang dapit. Nagtapok dinhi sa moske sa Darussalam kining mga sakop sa Urban Poor Association sa St. Michael Village Pahak aron mohatod sa paglubong sa patayng lawas ni Khairuddin Ampaso Palman. Sa tradisyon sa mga Muslim, ang mga sakop lang sa pamilya ang mamahimong makapaduol sa patayng lawas samtang gipahimutan kini sulod sa moske. Pasado alas 12 ganihang udto gihatod na ang iyang patayng lawas sa sementeryo sa Barangay Guba, Cebu City. Matod sa usa sa mga molupyo sa dapit, padung nauntang mopauli si Khairuddin pasado alas 8 kagabi nga gikan na masahero isip tricycle driver dihang nadungog na lang nila ang buto-buto sa armas. Pag buto-buto ato na itawag buto, gitago mi kay tumo kuan na i-read pud. Niya mo tago mi niya gumaja buto ni kuan mga tao mo ni gawas mi. Niya gawas na mo nakita na mo siya nang kahapa diya. Nagduda ang mga mulupyo sa dapit nga posibleng giatngan ang biktima. Napalga na lang si Khairuddin nga natagak gikan sa gimanehong tricycle nga may mga samad pinusila na sa nagkadiyang bahin sa lawas. Gingong nahana usab ang 3,000 pesos sa iyang bag. Apan ang duha niya ka mga asawa parehong way matumbok nga responsable sa krimen. Mao na among gikuan gipangitaan og paagi nganong kuan na pusil sa kinsa gapusil niya nga wala man unta siya Walay sala. kuan way sala way buhatan nga dautan. Imam siya dire, presidente pa sa mga Muslim dire. So na kuan mi kung unsa bag na mga samok diri sa kaning Darussalam si ang moayos. Oh, unsa man ni Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nasubay nga may nakabangi ang biktima ning bag-ulang. Personal grudge siya, ma'am, naikuan kay sa pangan nga katong naigingon nga 3 weeks ago, ma'am, nga naay kasungi wa takibaw sa unsa motibo gila to, di man to makontrol lang nuna silahang ilang nuna kung manimaos og di nya more or less, ma'am, basin og naikuan kabahin sa negosyo pod sa area kay na may mga storya dito nga naay mga negosyo sa LPG. Samtang si Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, buot mo pasubay sa anggulong panagribal sa negosyong butane ang posibleng hinungdan. Based on the report nga akong nadawat lang personally nga doon ay mga illegal butane nga gipahigayon sa maong area, no. Unya mao na nga murag na nigawas ang iyang pangalan nga naay murag na nakabangi sa maong negosyo. Bob, gitataw hinuon sa Lapu-Lapu City Police nga dili konektado ang insidente sa nahitabong pagpamusil sa laing Muslim leader niadtong milabay Pebrero at ubangan sa Lapu-Lapu City Hall apan parehong wala pay matumbok nga mga suspitsado ang duha ka managlahing insidente. Bob? daghang salamat Luan Mirondida sa imong live report.